Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga hinigugma kong kaigsuunan, nagkatigom kita rinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong gipasidunggan diha sa imahe ni Senyor Santo Niño. Nagidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhining atong kapupudan. Agigtimaan sa iyang Diyos ng panalipod og simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Diyos, pinaagi sa atong pagka-binudyagan, atong pamalandungan sa makadiyot ang atong kadungganan. Isip mga Kristiyanos, pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. Diha sa kahilom, atong ipadangat, atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, pagampo, pangaliw po, hangyo, ngadto kang Senyor Santo Niño. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta na mo nga Diyos ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubo sa iyang kinayang tawhanon, ug simbahon unta na mo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan. Bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat, uban sa kahinangopsaw sa kabata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti, nagisaad, alang sa mga mapaobsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Niadtong higayuna, nakigubat ang Israel sa mga Filistihanon. Nagkampo sila didto sa Ebenezer, ug ang mga Filistihanon didto nagkampo sa Apik. Naglaray ang mga Filistihanon at bang sa mga Israelita, ug sa ilang panagsangka, nabuntog ang Israel sa mga Filistihanon. Ug 4,000 ka Israelita ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga trupa dito sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo niining adlawa. Dadon tanganhi gikan sa Silo ang sudanan sa kasabutan sa Ginoo. Aron ubanan kita niya ug luwason gikan sa atong mga kaaway. Busa nagsugo silag mga tao pag-adto sa Selo aron pagkuha sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas, mikuyog sa sudlanan sa kasabutan. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan didto sa kampo, naninggit ang tanang mga Israelita ug milanog ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Filistihanon sa singgit, miingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreyo nga naninggit man sila. Ug sa pagkasayod nila nga ang sudlanan sa Ginoo sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo, nangahadlok ang mga Filistihanon ug mingon, ang mga Dios niabot sa kamo. Ug sila mingon, alaot kita kawalay natabo nga sama ni ini sukad masukad. Pagkaalaot nato, kinsa may makaluwas ka nato
gikan niining gamhanang mga Dios. Mao kini ang mga Dios nga nagsakit sa mga Ehiptohanon, pinaagi sa tanang matang sa katalagman didto sa kamingawan. Dili kita mga hadlok ug magpakalaki kita, aron dili kita maulipon sa mga Hebreyo, ingon nga kaniadto sila naulipon nato. Musukol kita kanila. Busa nakig-away ang mga Filistihanon ug nabuntog nila ang mga Israelita. Ug nang layas ang mga Israelita ug namauli na sa ila. Daghan kaayo ang nangamatay, kay maabot og 3,000 kasundalo ang nakalas. Nailog ang sulanan sa kasabutan sa Dios, ug namatay ang duha ka anak ni Eli, si Opni ug si Pinihas. Ang pulong sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Imo kami karong gisalikway, ug ibutang sa kaulawan, ug wala na ikaw muuban sa among mga kasundaluhan. Mitugot ka nga pasibugon kami sa among mga kaaway. Silang nagdumot ka namo, miamong-among ka namo sa ilalang gusto. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Gihimo mo kami nga kabasulanan sa among mga silingan. Gibugal-bugalan o giyamiran, kanilang naglibot ka namo. Gihimo mo kaming sanglitanan, diha sa kanasuran. Usa ka katawanan, taliwala sa katawhan. Nganong gitago mo ang imong nawong, gikalimtan mo ang among kagulanan, ug among kadinaog daog. Kay nangapukan kami ngadto sa abo, ang among mga lawas giyatakan ngadto sa yuta. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Señor Santo, Dios.
ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa ni San Marcos. May usa ka sanlahon nga miduol kang Jesus, miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, kung buot ka, makaayo ka kanako. Naluoy si Jesus kaniya ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon, buot ko, mamaayo ka. Diha-diha, naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus o gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kan bisan kinsa. Apan adtua dayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tawo, ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon, ug tungod ni ini si Jesus, dili na makapagpasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa mga dapit, nga awaaw, ug nangadto kaniya ang mga tawo, nga gikan sa nagkananlaing dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dugay-dugay na mata ko sa pagkapari, pero gikuyawan man ko. Pero nalipay rapod ko sa akong kakuyaw, kay ang pulong sa Ginoo nagkanayon man. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hopefully, makahatag ko ninyo sa kaalam sa Ginoo ni ining buntaga. Maguol ba ko nga mga tuog mo? Dili gyud. Pangatug lang mo diha. Nga naman, kay daghan kairong mga tao nga mutumar og tablitas, aron lang sila makatug. Unya, samtang nagwali ko, nagtabisay ang imong laway sa paghinanok sa imong katug. Yan, indot po na, kay practice ba nagkamatay. Mao nang diha sa Biblia, ang Ginoo, iyag yung gipakasama ang kamatayon sa pagkatulog. Sa makadaghan, ang Ginoon ingon, wa man na siya mamatay, natug lamang siya. Nga naman, kay inig kamatay na to, nga natug ta, samarag natug ta, kaanindot, kay ang mupukaw na to, ang Senyor Santo Niño. Hinaot pa unta nga ang mupukaw ninyo, dili si Satanas, si Lucifer, ug ang yawa, kundili sa imong pagkatug diha sa kamatayon, pagkanindot, kay ang nipukaw nimo ang Senyor Santo Niño. Kay si bisan kinsang nagatuo kanako, bisan tuod siya mamatay, makaangkon sa kinabuhing dayon. So, pangatug na mo. Kinsa may mga taga-Guadalupe, paisa inyong tuong kamot. Chutay raman da hamring uban. Ato raman katungdanan, kaakuhan, ang translasyon, ang pagbalhin sa imahin sa Berhens Guadalupe ngan his Basilica. Basinto ara sila gawas, wa sila kasod. Alas 12 pa taon ni silang nang mata. Aron buhaton kining maong translasyon, mga igsoon. So atong pakpakan ang taga Guadalupe, Parokyas Guadalupe. Dili lalim.
unsa man gyoy sinugdanan og asa man gyud magsugod nga kita nahimong nahiusa diha ni Kristo. Sa kasaysayan sa atong kaluwasan, mga igsoon, ang Dios siya wala gilaing gitinguha. Wa gilaing gihuna-huna ang Ginoo nga kita mahiuban kaniya sa atong tinuod nga Pinoy-anan didto sa langit. That is the heart, that is the mind, that is the desire of God. That one day we will be with Him in our final destiny, our final home, mao ang langit. Kay kung kamo dili mo gusto mo adto sa langit, ako mismo mo ingon ninyo, gahago-hago la mo og simba sayos buntag. Nya wa day mo maghunahuna nga kining tanan ang linugdangan niini, the final destiny, the final conclusion for each one of us will be one with God in heaven. Maura gyud na, mga igsoon. Kay kung wala mo magunahon na usbon ko, wa gyud mo'y katarungan nganong niya mo. So, ang unang katarungan ngano nga kita nahiusa sa Ginoo tungod kay sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Ang Ginoo pinaagi sa iyang kasakit, sa iyang kamatayon, o sa iyang pagkabanhaw, iyang giuli ang atong kahimtang na kita nga nangawa, kita nga atong giputol, o atong gisikaran, o atong gibiyaan, o atong gitalikdan ang Ginoo diha sa atong pagpakasala. Kay matag higayon nga kita magpakasala, mao kana ang panahon nga atong giabog, atong gitalikdan, atong giputol ang atong relasyon sa Ginoo. Apan kay ang Dios lagi gugma man siya, busa ang tanan iyag yung buhaton alang sa atong kaayuhan. So historically, objectively, from the mind and from the perspective of God, giluwas ta niya aron nga kita mahiusa uban kaniya. But personally, in the sacrament of baptism, mao kana ang sinugdanan, timailhan nga kada usa nato mga igsoon nahiusa ta diha ni Kristo. Suma sa Catholic Catechism, our baptism incorporates and configures us to Christ. Pagkanindot di ay nga ang sa adlaw nga kita gibunyagan nahiusa kita diha ni Kristo. Si Saint John Paul II gipangutana siya, Holy Father, what is the most significant and valuable, important event in your life? Nihilom si Saint John Paul II. So ang journalist ningon, when you became the Holy Father, the Pope, ningon si Saint John Paul II, dili, no. When you became the Cardinal and the Archbishop of Poland, dili sad. When you became a priest, dili sad. So far, Holy Father, what is the most important and valuable event in your life? Nilngiga, no? Ningon si Saint John Paul II, when I was and received the sacrament of baptism, mga igsoon. Ambot og unsa ka tinuod, usas mga pamahayag ni Father Marvin Mejia, usa sa mga historians dinhi sa atong Archdiocese of Cebu, mga igsoon. Usa sa iyang mga pamahayag, kadto si Reyna Juana og si Hari Humabon, naminaw gyud sila sa dihang gikatikay sila ni Magellan. Meaning, wa gid ito sila pugsa suma sa mga taho, mga igsoon.
So naminaw sila nga personally si Magellan gyud maoy nipasabot kanila og sa grasya sa Ginoo nahimo ang unang bunyag dinhi sa atong dakbayan, dinhi sa atong dapit. Mao nang garbo kaay nato nga kitang mga Sugboanon, the cradle of Christianity. Duyanan dinhi gyud nahimugso. Grasya ni mga igsoon kay kisa may magdahom mga buwan sa Abril tinghinay nas amihan pero sila unta nga mangadto sa Indonesia, sila unta nga mangadto adtong dapitang lugara, gihuyop sila sa hangin og diha nahimugso nga kita 506 na kay pag 500 years gisaulog man nato ang sumad sa pagkahimugso sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Nahinumdom pa mo ana, gifted to give. Kay ginasahan man ta, mao nang dili sad ta magpanuko sa gasa nga gihatag sa Ginoo nato nga ato sad ni siyang ihatag ngadto sa uban. Do not be ashamed of sharing your faith. Daghan kaayong mga tao no maingon, Father, sus, salamat gid Father kay I am so blessed. Precisely, you are blessed by God so that you become an instrument of God's blessing to others. Kana bang giingon nila kay kita danhigod wa man gyud tingali nangayo nato og panalangin ni Señor Santo Niño. So kanang giingon nila, when you are blessed by God, do not raise your standard of living. When you are blessed by God, blessed or raise your standard of sharing. Mga igsoon, imagine no, ikaw karon you are an answer to one's prayer. Dili lang kay ikaw nangayo og panalangin ni Señor Santo Niño, kundili ikaw karon nga niya nahimo kang taytayan panalangin sa Ginoo. Mo nang sa Guadalupe o dito ko sa Magdalena, ako ning gisugdan nga kada human akog misa, akong ino mga tao inyong assignment. So, unsa may ilang assignment? Mangita mo usa ka kalag who are lost, last, and least. And that is the reason why Christ, the Santo Niño, came to look for the lost, the last, and the least. Mga igsoon. Pero, ngano man nga, sama karon nato dinhi, no? Malagmit, matandog ta sa grasya sa Ginoo, matingali makaingon ta, maningkamot gyud ko. No? Pero mga igsoon, sa dihang nakatagamtam ta sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi tinuod, automatic man din na mayon ta, sus magbinuota na gyud ko. Pero ngano man gyud nga kutob ra man gyud sa huna-huna mga igsoon nga kita gustong magbinautan, nga kita mo puyo gyud sa atong pagkabinunyagan. Configured God, di ba? Meaning kay Kristiyanos man ta, binunyagan man ta, so we must think like Christ, we must have the heart like Christ, and we must have the actions of Christ, mga igsoon. So doon na usa ka spiritual writer, ningon siya, the mind has its own reason that the heart cannot understand. And the heart has its own reason that the mind cannot understand. So para niya, katong spiritual writer, aron gyud ang imong nindot kaayo nga gihuna-huna nga mabuhat og mahubad gyud nimo, nga mahitabo gyud nga ikaw mahimong taytayan sa panalangin sa Ginoo. Unsa may ang giingon? Bring it to prayer. Dad-a ngadto sa pag-ampo. Ang atong talahorong arsobispo si Bishop Abet ni propose siya sa 9 years nga programa kita isip usa ka archdiocese sa 2034 for 100 years celebration. Nindot kaayo. Salamat sa atong talahorong arsobispo
nga siya nagtinguha nga kita isip katawhan sa Dios dinhi sa atong Archdiocese sa Cebu, doon natay padulngan magdungan tagpanaw aron diha sa atong pagkakatoliko Kristiyanos. Doon natay tamdan sa atong panaw, journeying together as a church fully alive. Siyam ka programa, siyam ka tuig nga programa. Unya, ang imong masayod nga karon tuiga, dili ron Year of the Horse. Sa programa sa atong arsobispo, this year is atong pahimog-atang ang listening church. Ang simbahan nga magpaminaway. Ang simbahan nga una labaw sa tanan, di ba? Prayer is listening to God. So meaning, ang una gyud nga dynamic sa atong pagpaminaw, mao gyud nga kita maminaw diha sa Ginoo sa atong pag-ampo. Sa Catholic Catechism, niingon man, prayer is the lifting of the mind and the heart to God. So mga igsoon, kay Katoliko Kristiyanos man ta, dili na gyud unta ta kinahanglan pa sidanan, pugson, pahibaw-an. Kay matud pa ni Padre Pio og ni Pope Francis, prayer is the oxygen. Prayer is the life or the breath of our soul. Og tinuod yun na kini mga madre puno ka is kinabuhi. Ngano man, wa man sila ilang gibuhat, nagsigilag ampo, ngaigsoon. No? Pero labing tinuod, wa lang ni sila magampo. Tanawan nyo sila. Hindi tanaw ni mo nila. Makakita dyo kag naw sa Ginoo. Nawa mo. Diba? Katubitaw si San Antonio de Padua, sa iyang kabalaan kay maampuon o buutan man siyang pare, bisag maglakaw siya sa daan, mutuo mo sa dili, ang mga tao nga makakita niya, makapanguros, ug muluhod ug muyukbo gyud sa iyang pagkabalaan. Ang kuyaw ani, kung kita'y naglakaw, ni alibwag ang mga tao, kay nga naman, niapod ning maritis dako ay. Niapod ning palautang dako ay. Naghisgot bantag palautang, no? Ingon sa Father Darwin, unsa may mailhan nga kita, we are infested by the devil. Lahi na siyang possession. So, para ni Father Darwin, unsa may mailhan nga you are infested by the devil? Una, kada bang gidangan ka siyawa ba? Una, ang imong sakit nagbalhin-balhin. Gibayuo ka, pagkasunod simana, nanasay matagtiki imong lubot, nga igsuon. Pagsunod simana, naunsa naman sa ka? Giflow na po ka. Pagsunod simana, nagbalhin-balhin ang imong sakit. That is a sign that you are infested by the devil. Ikaduha, tapulan, manimba ta, ay kamo lang. Magrosaryo ta, ay kapoy. Mga pisal ta, too mo ng pare. Mga butang sa Ginoo, kapoy, laayan ta. Nga kini may kalabutan sa mga butang sa Ginoo, di ta ganahan, mahadlok ta. Di ta maikog sa Ginoo. Muna ikaduha. When you are infested by the devil, ikatulo, Yarbas Mayor Archibald, no? Kanis Mayor, amot, mahinumdum pa ba ka na siya na ako? Sa Talamban Mayor, no? Dili pa na siya konsihal, dili pa na siya mayor, buotang bana, ininyero, karon wa ta magdahom, mamayor siya. So, mga igsoon, ato sa nang ampong atong mayor, kay dili ni ilalim iyang buluhaton. Tanan, atong mga problema, naa niya. Dili lalim, kay siya may atong amahan, busa, iampo ni nato atong mayor, kay dili lalim. No? Asam ko padongan niya kung wali. Ikatulo, sa may timailhan nga gidangan ta siyawa, mga igsoon, napangupot mo sa iyong lingkuranan, kay halos kitang tanan, naani, saman, palautang, di mamayad. So bring it to prayer. Atong dadon ngadto sa pag-ampo. Aron diha nga kita nag-ampo,
ang atong tinguha nga we think like Christ, have the heart like Christ, and to serve like Christ, mahitabo gyud. Unsa man hunahuna sa Ginoo mga igsoon? Ang hunahuna sa Ginoo mao ni, every human being is valuable and precious to God. That is the mind of God. Kada tao bililhon og mahinungdanon og importante ka sa Ginoo. Bisan gud ang gidaganon sa imong buhok, maihap o giihap sa Ginoo. Bisan asang buhok ka, iyang hibaw siya nga igsoon. So what is the mind of God? Each person is valuable, precious to God. So kay Katoliko, Kristiyanos man ka, nagdebosyon man ka ni Senyor Santo Niño, then respect. Ayog binuangi ang imong isig katao. Na kami mga pari, duolonon mamis mga asawa, hasta go mga bana. Pero dili ko ka-blame nga dihay usa ka asawa nga karon pa ko nakasabot ba nga sa iyang kinabuhi nganong dugay siyang nakapasaylo sa iyang bana. Kaya nga naman, imagine of all people na nagbinuang niya ang iyang bana. So dili ko maka-blame ngano nga ang mga asawa magsigig yaw-yaw kasuko. Kaya nga naman, okay ra mo kung nagbinuangan ta sa mga tao kira yun na. Pero ang tao nga imong gihalaran sa imong kinabuhi, ang tao nga imong gihigugma nga sa adlaw sa imong kaminyoon, wa gyud ka mahadlok nga ningon ka, wear this ring as a sign of my love and loyalty. Nga wa ka mohunong diha. Ningon ka, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, pakamatyan ti ka sa ngalan sa Ginoo. Nga imo lang kong binuangan. Dili na lalim nga igsoon. Dili na sa yon. Dili na sa yon mga igsoon. So, respect each person and most of all the person that is entrusted to you. Ipakabili ang dignidad ay nagbinuangi Nahwa tanis akong plano pero niya naman gini. Kamo bang mga dato nga niya ron dinhi? Uy, paminaw mo. Ayaw gina ninyo silag tawgag muchacha, ay gina ninyo silag tawgag maid, ay gina ninyo silag tawgag inyong binatunan. So, may namo sila pagtawag diri. Inyong kaabag. Nahitabo lang nga dato ka, nga siya in town, uyamot, nga nangita in tawag kabuhian. Please, if you are a devoted person to the Santo Niño, have the mind of God, have the mind of the Senyor Santo Niño. Diba? So tahura, tagai sa dignidad ang maong tao. Do not look down on that person. Suspaita. Ayaw in town, nahitabo lang nga ikaw, dato. Nahitabo lang ikaw, engineer. Nahitabo lang ikaw, magtutudlo. Nya siya uyamot ra. The more respect you should give to that person, mga igsoon. What is the heart of God? The heart of God is forgiveness. What is the heart of the Santo Niño? Mercy, love. And what is the action of the Santo Niño? Service, pag-alagad. Nga kay Katoliko Kristiyanos man ka, ikalipay gyud nimo. Ikalipay gyud nimo ug magambak-ambakas kahigayunan nga you will be of service. You will be of kaalagad ka sa imong isig katao, mga igsoon. Ambot unsa ka tinuod, the more generous you are, you would be 20% happier. Ang tao nga manggihatagon, 20% additional. Saman, malipayon. Kay malipayon man ka, that is why
you sleep better. Tanawa, nangatog mo. Kay malipayon nga nangalagad man ka, mao nang wala kay mga sakit sa imong lawas, mga igsoon. That is the fruit when you are a generous person. So mga igsoon, niining atong pagpadayon sa Santos nga Misa, hinaot pa unta na being one in the Santo Niño, we will have the mind, the heart, and the action, the work of God in our life. Then we truly are lived to that theme. In the Santo Niño, we are one. Panindog mo o atong ibungat sa kinsamay kinatasan og pit. Ha? Nya. Og dili mo kautong, Senior! 1, 2, ready, sing. Sing. Announce. Senior! Pakpakan na itong Pit Senior. Tungod kay kita tawhanon ug huyang nanginahanglan kitang tanan sa pagkaayo, busa mo dangop kita sa atong baloloyon nga Ginoo, ang batubalani sa gugma ug tugutan siya sa pag-ayo kanato. Uban sa hugot nga pagtuo, mga muyo kita kaniya nga nag-ingon, Señor Santo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Ngang simbahan magpadayon sa pagdawat diha sa ngalan ni Kristo sa tanan nga gipadaplin o gipahimulag sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga nag-alagad sa atong katilingban kanunay nga nagpasiugda sa kaayuhan sa tanan sa ilang mga programa og advokasya ug nga dili tugutan ang kahakog ug garbo sa pag-uswag sa mga daotang buhat ug korupsyon. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga kita makabaton sa pagpaubos aron makaila kita sa pagsalig sa Dios sa tanang butang. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahingangod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdon Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga kabus ug mga masakiton mahatagan sa pagtagad sa ilang gikinahanglan aron sila makapuyo ingon sa angay. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy Kami Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, mabuhi diha sa tinuod nga kagawasan ug kalipay sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo
mahigugmaong Ginoo, among gisugid karon nga wala kami nahigugma sa tanang higayon. Tabangi kami sa pag-ila sa among mga igsoon nga nanginahanglan ug sa pag-ila usab sa among kaugalingon nga mga panginahanglan diha sa imong atubangan. Sama sa sanlahon kami misangpit kanimo, kun buot nimo makahinlo ka kanamo. Busa ihatag ang kaayuhan nga among gikinahanglan gayud. Kung kini makapadayig sa imong ngalan ug makatabang alang sa kaluwasan sa among kalag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Diyos sa mga amahan, uban sa masadya nga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagsaulog kami karong adlaw sa mga misteryos pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo, himoa nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli ka namo nga na kanimo sa hingpit, kini among ipangayo pinagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Diyos. Tarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa nandapit pinaagi ni Kristo among Ginoo kay karong imong gipuno sa kasadya ang among kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagdayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanang mga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa iyang tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo, nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-awit. Gloriosa
Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang kasantos, padala mo nga Espiritu, aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Nawata kini inyong tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginoon kamong tanan gikan niini, kay kinimo ang kalis ang akong dugo, sa bag-og tunahing kasabutan, dugo ngayon alang kanini, alang sa na mga tao, aron ang mga sala mapasay, buhatan niya ron paghandong ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa puso't pagkabanaw mo, na amo na karoon ang nalawasan. Ikaw ang natubos sa kalibutan, ikaw ang natubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo mahaning pan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inundumi ginawa imong simbahan sa tibuok kalibutan. Yung mga manghingpit kami sa gugma, o ba nilayo among Papa ni Alberto, among obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan ha kanimo makagahom nga mahan sa kahiusa sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magambod ang samahan, gamito nato ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwas sa kami Ginoo sa nang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan na gustisya, nga among katilingban mo lambo, ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Diyos ug manuluwas nga si Jesucristo. Ginoong Jesucristo, nagingon kas imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, iyaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tapan inining sunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kamong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angayim kalawat kanimo, padi pamulong lawas ni Kristo.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampu kita. O Diyos, among amahan ni ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. Diyos o Ginoo ko, may higugma, matungod sa iyong pakigugma sa mga katawhan. Nagpakatawo ka o gianak Sa usa ka Birhen, nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Sa ilwa ang ako mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama, hayagig liunang among galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saan, aron makaambit kami diha kanimo sa paghimaya sa langit. O Jesus, Senyor Santo Niño, mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan, ug nagsimba kanimo, matuod nga Diyos. Sa dakong pagpaubos, nagdaig, nagampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang ipangayo ko niining nobena, kon mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, ug sa pagdamag sa himaya sa langit. Amen. Ikawalong adlaw pangamuyo. O Jesus nga manggialamon o yamot, nga gipadala mo ang nahaunang mga pari nganhi sa Pilipinas sa pagtudlo sa mga tao sa imong santos nga ebanghelyo, aron ilhon og daygon ikaw nilang tanan. Nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga kerubines nga gihatagan mo og kaalam sa pag-ila o pagdaig sa imong kahitasan. Nangamuyo ako kanimo, nga hatagan mo kaming tanan, ug kaalam sa pag-ila o pag-alagad kanimo, aron daygon namo ang imong kaluoy niining kinabuhi, ug sa walay katapusan nga himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. O Jesus, nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma, nagluhod ako ug nagsimba karon sa imong kamahalan. Nagaampo kanimo nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoos kahayag sa imong grasya. Ang mga irihis o ang mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkatyos. Hinaot pa unta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon, papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio, sa mga kasakit nila, gatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon og sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Palihog maglingkod ang may kalingkuran.
Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kita'y pahibalo og pasalamat. Human ning Santos nga Misa Novena, isunod ang traslasyon sa imahen sa Santo Niño o sa Birhen sa Guadalupe, gikan dinhi sa Basilica, paingon sa St. Joseph Parish Shrine sa Mandawi City. Pinaagi sa usa ka motorkada. Dayon, himuon ang welcome mass inig alas 9 sa buntag karon dito sa Mandawi City, St. Joseph National Shrine and Parish. Ugma, Enero 16, Day 9, Friday, alas 4 sa buntag, ang send-off mass at St. Joseph Parish and National Shrine, Mandawi City, Cebu. Pagka alas 6 sa buntag, ugma, isunod dayon ang traslasyon sa imahen sa Santo Niño o Birhen sa Guadalupe, gikan sa St. Joseph Parish Shrine, padulong sa Nuestra Señora de Regla Parish, Lapu-Lapu City. Unya, pagka alas 8 sa buntag, ugma, a welcome mass at the Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine. January 17, Saturday Vesperas. Sama sa Andan, alas 6 sa buntag magsugod ang Fluvial Procession gikan sa Lapu-Lapu City padulong sa Sisilix balik sa Pier 1. Isunod dayon ang foot procession gikan sa Pier 1 padulong dinhi sa Basilica. Og ning bahina sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño di Cebu. Kinasing-kasing og mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan ning atong alas 5:30 sa buntag Misa Novena niining ikawalong adlaw sa nobenaryo. Sa Mass og Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Flores of the Day, ang Our Lady of Guadalupe di Cebu Grand Choir. Sa tanang mga altar servers, visiting lay ministers, Cebu City Government, ang radio stations 93.1 FM, Favorite Music Radio Cebu, ang atong radio partner ug ang DYRF Radio Puwersa nga mi-broadcast sa pagrosaryo o pag-awit panahon sa atong penitential walk ug ngadto usab sa mga operators nga minghalad sa ilang mga sound systems nga magamit aron mapalanog ang pag-broadcast sa rosaryo kaganina. Sa Philippine National Police, Medical Volunteers, BFP, barangay officials o tanod, sa tanang mga mass media outlets o reporters nga may cover sa atong penitential walk with Mary. Sa tanang volunteers o sa tanang mga bisita o dibuto nga mitambong o nagsunod sa social media karon, sa kanila o kanatong tanan, masipang pakpakpasalamat. Linaing pasalamat, ato usab itunol ngadto sa atong hermano o hermana mayores karong tuiga sa ilang kinasing-kasing nga pagdawat sa mga responsibilidad isip hermano o hermana mayores sa Fiesta Señor 2026. Sila si Mr. Edgar Mary Sarmiento o Mrs. Jennifer Helen Wiggle Sarmiento. Laing masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibra ning misa karon, ato silang tagaan sa masipang pakpak. O gadto sa atong mass presider o homilies. Siya mao ang team moderator sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe, Cebu City. Reverend Father Joselito Joy Danao, laing masipang pakpakalan kaniya. O glabaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, atong itunol ang atong pinakamasipang pakpak sa pagdaig kang Senyor Santo Niño. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Laing pinakamasipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog. Napa itong mayor diha? Mayor, diha, tindog sa tubangan mayor niya, tubangan mga tao. Niya, iduko imong ulo. Niya, mga kaigsuunan, atong panalanginan, ituboy nato atong mayor sa panalangin at Diyos Ginoo. Nasayang pagka-mayor iyatang dadon sa kahusayan, kahiusahan, kalinaw sa atong syudad. Sa hilom ato siyang iampo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Bendisyon sa kahimanan sa mga debosyon. Iisa ang inyong mga kahimanan sa debosyon. Kanang naas niyong bulsa, dat kwa. Katong taas niyong balay, nalisod na kayo, layo kayo ito. Mahan sa langit, nagadayeg kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo ka namo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon. Tudloi kami sa paggamit ni ini, aron makatabang ka namo alang sa kinasing-kasing, maligdo nga pag-ampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Tanang pagdaig himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among maluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nausab iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Señor Santo Niño, manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiyaon ta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang atong katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bukuson unta niya sa usag-usa kanato inubanan sa iyang kugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Akong dapiton, akong maigsoong pare, atong panalanginan ang katawhan sa Dios. Ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, tadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Maria! Viva